Di ka kapalag sa kuwatan. Hangtod na ka sa kong puder, ako'y magbuot. Abusadong kay kang bakla ka. Kung mas marawa ka, mas marawa ko. Ma'am, ordilis mo. Lab, ato danawon bi og hawod batong bata ah. Galasgaw ning yutaan eh. Kadako-dako, wala na pa himuslan. Yang ipulit mang pagkaning yuta. Hindi man kakamanong gamit. Sabat niya, sabat karon hayang ka niya ron. Ikaw, mahana ka. Wado kay utok ba? Ipalit pa ka, ane. Pamanay pulos. Kita ka ng mga tawhanan na. Nanulod, trespassing na ba? Wa pa gina mag-entrance oh. Pamigtos eh. Haglok mga pulis. Sundalo, bitaw ka. Ba ni mo, pilpilon ko na ron. Pilpila daw. Child abuse ka. Nga ikaw, nakadiskarte diya para makwarta ta. Kwarta ba, para madiskarte ko. Ay nayabag naman tingali ka. Nangita kita kwarta. Kana. Pangortahin na. Unsaon man? Dali na, God. Maayog plano, ganahan ko nimo karon. May gani, nakautok-utok na buka gamay. Ano ba, sugdan na to? Lihok eh, wala hang storya. Basta ha, dako kong bahin na. Way problema na. Sampuli itong ka lalaki oh. Ako'y balang diskarte, pabiling sa diri. Ma'am, may buntag ma'am. Ako'y picture ba? Hawag kay ko ma'am. Direktor mag sa Batang Quiapi. Basig mahal kay kag bayad ha. Parato ra ni ma'am. Minimum 1,000. Kamahal ba na isa kalibo? Ma'am, apel man ang human drone ma'am. Katong ana ba? Ah, human drone. Sige, nice na. May cellphone ba? Ma'am, coordinate mo. Pwede dito, me? Wala problema na. Tara. Apti kayo no. Libugan mo dong, uy! Musuong naman ka! Sir, igluag sir. Ako lang ulo ni mo. Tama na, love. Taga na isa kalibo, be. Ikaw, kalibo na yun. Be, Tunga ta na. ay kabala ka. Ah, Let's go. 50 raman eh. ay pagbuot. Mas mabunalan ta karon. Lakaw! Ripot, mayutan eh. Supak biya oh! Di ka kapalag sa kuwatan. Hangtod na ka sa kong puder, ako'y magbuot. Abusadong kay kang bakla ka. Kung mas marawa ka, mas marawa ko. May buntag dam. Pwede mo tana, sir? Asa tong bata diri ah? Ngano day dam? Kisa itong bata ah? Anak na ko dam, ngano day? Tanawan niya kalaki oh. Nagbayad mig isa kalibo. Unya inani ra? Ngano day dam? How dun tumubidyo dam? Awan eh. Hawod sa mong mata.